Nabahin ng opinyon sa publiko sa isgutan ng optional kung voluntaryo na ang pagsuot sa face mask sa outdoor setting o pampublikong lugar. Kini subay sa gipagawas ng Executive Order No. 3 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon. Nakalatid sa Executive Order No. 3 nga gitugutan na nga voluntaryo na lang ang pagsuot sa face mask sa open spaces ug non-crowded outdoors areas nga dunay maayong bentilasyon alang ngadto sa mga fully vaccinated. Apan gidasig ang mga dili pa fully vaccinated, mga senior citizens ug ang mga immunocompromised individuals nga gikinahanglan gihapon nga magsuot og face mask ingon man ang pag-obserba sa physical distancing sa tanang higayon. Kagahapon sab, gikumpirma ni Dr. Ashley Lopez, ang head sa Davao City Health Office, nga gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte nga sundon sa lokal nga gobyerno ang mando sa Malacañang, luyo sa EO11 sa LGU sa Davao nga nagobliga og pagsulob og face mask hangtod sa Disyembre ning tuiga. Pero naay miuyon og nasay misupak sa EO number ni Marcos Jr. Uyon. Kay kadaghanan nga dili naman sila musunod kay nakadungog na sila nga optional na lang. Tapos ang uban dili na kay siya aware sa kuan. O di na sila magdala. Para sa ako is dapat gyud magsuot og face mask since as we all know na napa maggi-cases sa COVID. Para sa ako is need gyud dapat magsuot og face mask since para pud sa atong safety bitaw. Okay ganahan pud mi nga padayon among face mask pud para safety pud mi kay dili pud sigurado. Depende na sa publiko sa mga ordinansa. Dili gihapon angay nga mokumpiyansa ang publiko, sanglit anapa ang presensya sa virus. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.